Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Update lang ta sa bagyo karon. Mas nasinati na karon ang kusog nga epekto sa Tropical Depression Wilma samtang nagpadulong kini sa yuta. Ulahing namatikdan ang bagyo sa 225 kilometers sa silangan sa Borongan, Eastern Samar. Dala niini ang kusog nga hangin nga 45 kilometers matag oras duol sa sentro ug pagpugod nga moabot og 55 kilometers matag oras. Naglihok ang bagyo patimog kanluran ug gilauman nga molandfall sa Eastern Visayas o Dinagat Islands karong gabi sa Biyernes, December 5 o buntag sa Sabado, December 6. Sa pagkakaron, gipahimutang na sa signal number 1 sa southern portion sa Sorsogon, mainland Masbate, Tikaw Island, Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu, Bantayan ug Camotes Islands, Bohol, Northern ug Central portion sa Negros Occidental ug Negros Oriental, Siquijor, Eastern portion sa Iloilo, Guimaras, Surigao del Norte, Siargao ug Bukas Grande Islands, Dinagat Islands, Camiguin, Northern portion sa Surigao del Sur, Agusan del Norte. Padayon ang pagpahimangno sa publiko batok sa kusog nga hangin, pag-ulan ug posibleng pagbaha o landslide samtang nagduol pa ang bagyo sa yuta. Kini sa mga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media page sa News 5 para sa uman pa mga balita ug update. Amping tang tanan.